Ginamit na nga mga sirens sa test tube ug uban pang mga hospital waste na palgang gilabay sa duha ka mga bakanting luna sa Purok Thunder, Timpulok, Barangay Babag, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Si Luan Mirondinas dunay report. Naukay ang mga homeowner sa Mactan Country Home sa Purok Thunder, Timpulok, Barangay Babag human mabantayi kini mga ginamit nga syringe ug test tubes nga gilabay sa bakanting luna at bang sa ilang subdivision. Nabantayan sa mga trabahante sa Vice Presidente sa ilang Homeowners Association, Felix Salado, kinsa may giparking nga container van sa dapit ang nagpasad nga mga hospital waste. Kining ako ang truck na disgrasya ba dito sa Iloilo kaning container na tagak. Moto nga higayon nagyud kayo nga akong padasmagan ng mga sagbot diha. Kay para gyud masuta jud nako ba. Karon pag dasmag sa mga sagbot diha mao to nakita namo nga daghang ang dugo nga sirens ba. Matod sa ubang mga opisyal sa ilang Homeowners Association, Abril 23 pa sila unang nakabantay sa susamang mga hospital waste nga gilabay usab sa tapad mismo sa ilang subdivision. After ato nawag din mi sa barangay. Mga pagkaugma, niabutin ang barangay, gitanaw nila. Niana sila nga dito sila mohilabot kay taga DOH ra or taga City Health ang mo anha. Pero sa kada ato wala na jud na reserve, wala jud na siya mi paabot. Human mapadangat sa Lapu-Lapu City Hall ang ilang problema kagahapon, nangabot ang mga sakop sa Solid Waste Management Office o gilimpyuhan ang dapit. Yang atong gihimo sa ato ang mga kuan, mga katong mga waste, no, atong gibutang sa atong material recovery facility for safekeeping. Kay wala pa man ta magagad pa man ta spasi kung pwede na ba na i-pull out. So ato pa nang ipa-check. Moabot sa napo ka mga sako nga hospital waste ang nakuha haduol sa Pacific Grande 2. Samtang moabot usab sa tulo ka sako ang nakuha sa bakanting luna kilid sa Mactan Country Homes. Human makuha ang mga hospital waste dinhi ug mahawanan kini sa mga sagbot panghinaot unta sa mga molupyo dinhi nga unta ma-disinfect usab ang ilahang palibot. Ilabi na kay mga hospital waste ang gipanglabay dinhi. Sa CCTV footage nga nakuha sa subdivision, nabantayan kining usa ka puti nga van nga mihunong sa bakanting luna Martes sa gabii sa wala pa mabantayi ang mga hospital waste sa dapit. Nagparking ang van sulod sa pipila ka minutos. Apan wa makita kung may mikanaw nga tawo. Nagduda ang lokal nga kagamhanan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu nga posibleng iya kini sa usa ka pribadong hauler nga mikuha og mga basura gikan sa mga pribadong hospital o baka clinic. Base sa impormasyon nga atong nakuha, nagsugod ni siya ato pang pizza 23 sa Abril, no? Muna makasiguro ta nga kining gipanglabay dili ni in relation sa atong gihimo nga rapid test. Subay ni ini, patauran og dugang suga ang dapit ug pabutangan og tanod. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Besda.